Okay, Isaias 11. Isaias 11. Okay, di ba ka ni Davidjan na nawag kay paborito ra ba nila ning Isaias 11? Okay. So, unsa may imong gitawag nato pangutana ani igsoon? Mas may man tong mangutana ka, ayaw na lang ko pa-explain kay tag-as man kay ni nga gitawag nato og mingunta og mga gitawag nato explanation. Ako basahon na ang Isaias 11 og 12. Okay. Og nahitabo ni adtong adlaw nga igadapion pag-usab sa Ginoo ang iyang kamot sa ikaduha aron sa pagbawi sa salin sa iyang katawhan nga mahibilin pa gikan sa Assyria o gikan sa Ehipto o gikan sa Parthia o gikan sa Ethiopia o gikan sa Persia o gikan sa Kaldea o gikan sa Amat o gikan sa mga pulo sa dagat. 12. Og siya magatindog og usa ka bandila alang sa mga nasod og magapatigom sa hininganlan gikan sa Israel og pagatigumon ang nanabatlaag gikan sa Huda gikan sa upat ka kasuokan sa yuta. Unsa may imong pangutana ni Igsoon? Kay history man eh. Pastor, Oh. namin Prince pa. Jose Nelson Castro. Isas ganun, nagtindog man. Pastor, wala naman siya sa... Putol-putol man ang imong signal Igsoon. Murag di kay nako makuha. Isas ganun, Pastor, Di na ko makuha. Basta ako lang isa-isa sa imo Igsoon, kini usa ka history na hitabo kaniadto. Kung ang bersikulo 11 gani, makita man nato, self-explanatory man eh. Nagisgot og Assyria, nagisgot og Ehipto, Parthia, Kaldea, kay nining panahon na Igsoon, doon na lang tayo 5 minutes na bili, no? Nining panahon na Igsoon, atong makita, nagkatibulaag ang mga Israelites. Pila biya sila katuig na ulipon sa Babylonia, no? Dito lang daan sa Egypt, na ulipon sila 400 years kapin. Dinidapit sa gitawag og Babylonia, abot og mga 70 years. So nagkatibulaag sila. Unya adunay tagna nga sila tigumon. Pero kana nga pagkatigom Igsoon, dili na siya literal nga tigom. Spiritual na siya nga tigom Igsoon. Tagaan example, nganong spiritual ani? Roma kapitulo 11. Atong tanaw na ang Roma kapitulo 11. Okay, basahon na to ang Roma 11 aron makita usab nato ang mga ngakit-an diha, ni? 11 versikulo gitawag nato og 17. Apan kung ang pipila ka mga sanga gipamutol o gikan sa salingsing sa olibo nga ihalas gisumpay lamang diha sa ilang dapit aron makaambit sa kabandehaanon sa kahoy olibo. Ako na lang i-summarize. Okay, nay kahoy nga olibo, gibanggi, unya gipulit tong kahoy nga ilahas, murag gigraph, unya makita nato dinhi nga usa kini kahulagway sa Israelites nga diin gibanggi giputol kay sumala sa tagna sa Daniel 9 nga gitawag og 70 weeks, no? Unya sa pagputol niini gipuli ang mga hintel og kanang mga hintel nga napuli Igsoon mga espiritual na siya nga Christian. Muna nga kung imong basahon ang Galacia kapitulo 3 bersikulo 28-29 kung naamo kang Kristo kaliwat mo ni Abraham. Dili na pinaagi sa dugo og unod, kundi pinaagi na sa pagtuo kang Kristo, mahimo kita nga kaliwat ni Abraham. Muna nga kung imong basahon ang Buhat kapitulo 13 sa iyang bersikulo 46 og si Pablo og si Bernabe sa walay ko kahadlok mingon kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo apan kay inyo man kining gisalikway sa mga Hudyo. Okay? Gisalikway og inyong gihukman ang inyong kagalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon tan-awa kami mangadto sa mga hintil. So aduna gyapon pagtigom sa mga Israelites pero dili na literal nga Israelites kundi spiritual Israelites.
Mao man gani nga kung imo basahon ang Pinadayag Kapitulo 7, nagisgot sa 12 ka tribo nga kamatag tribo adunay tag 12,000 sa banay ni Joseph, 12,000 sa banay, 12,000 sa banay, maabot og 144,000. Unya, Israel ang gisgutan diha, pero dili literal nga Israel, apan katong spiritual nga Israel. Pero buino, nakabsan na magita sa atong panahon igsoon, lipay ta sa gitawag og mga panawag. So ako lang apilar sa gapangutana, pangutana mo mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ayaw mo pangutana mahitungod anang mga libro sa Spirit of Prophecy. Dito na ipangutana sa church. Ayaw diri ipangutana sa broadcast kay kini siya nga program alang ni sa mga dili Seventh-day Adventist, no? Ayaw sad mo pangutana mahitungod sa sinulatan ni Ellen White. Kay nganuman, di gyud ta maghamit ani og sinulatan ni Ellen White. Basig maguna-huna ang publiko nga ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist dili mabasa sa Biblia o dili maprubahan sa Biblia. Sulti natos publiko, walay doktrina sa Seventh-day Adventist nga dili gikan sa Biblia. Tanan gikan sa Biblia. Bueno, nakabsan na magita sa atong panahon.